Richard, kumusta? Okay lang gaw. Abi na ko, di na ka maka-eskwela da. Hapit gud da. May Lada, hapit gud da. May gid nas uncle nga magasto nako. kinsay angkol? Si Uncle Bert ba? Oh, mao ba? Gigastuhan di ka ni angkol? Oh, gaw. Saan? O may kagasto si mamag sa papa. Kay daghan may nagsuon. Unya, di ko gastuhan sa college. Mao gid sa. Sige, paningkamot lang gud nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Unya, kumusta may mong pag-eskwela, Richard? Okay naman, Uncle. Pagtaro yun din taon sa imong pag-eskwela, ha? Hinomdome, dako kay kog magasto na imong pag-eskwela. Palingkamuti nga makahuman ka, aron makatabang ka sa imong mga ginikanan. Oh, Uncle. Kakapoy din mag-college sa. Dagkang kitunanan. Tukaan na ako eh. Paano na? Agwantahon ko lang kini. Kay, exam na ba na maugma? Ay, salamat. Humaligid ako exam. Magkapaway na kitang taon ko. Bay! Richard! Oh, bye Mike. May tuyo ka? Suroy ta! Ha? Umtay klase, suroy ta! Ay, di lang tingal ko ba eh. Muli lang kong sayo kay. Napar ko'y buhatos ba eh. Hibaw bitaw ka? Gigastuhan lang ko sa kong uyuan. May lang magkatabang ko sa buhos ba eh. Samtang ka. Ay, bro mo nung kagbabae noon. Lag to ah. Lag palag sagod. Kaya ginako ito. Di lang ko ba eh. Ay, anak good. Ina style daw eh. Bro mo nung kagdi amigo na oh. Nako ita. Kay, Bertis ko igagaw. Kadiyat lang good. Balik bitaw to na yun. Ha? Kina. Ikaw, di ka mo kayo nakob. Ubos mo ka ni mo. Sige, pero magdali lang ta ha? Lagi. Ikaw ka. Igor to makaon. Nya, kuman. Uli na yun ta. Bye! Muna akong gagaw nga nag-birthday. Si Annalyn. Go! Ang amigo. Si Richard. Hi, Richard. Hello. Dali, dayon mo diri, uy. Bay, babae din nag-birthday. Abi na kong lalaki. Huwag ka musulti. Sa si kamutan na. Gaw, dalit na mo, uy, Richard. Go! Bay, mauwa mo ko? Uwaw ka sa naong ni mo. Ay, pag-uwaw na. Good. Tara. Yung matong pangaon. Ulit ta. Noon sama ko. Di naman ko makalimut sa naong sa igagaw ni Mike. Magsige naman ko gunauna ni Annalyn. Labu ang namatingali ko. Bay, ayaw ka na pagbinuang diya. Binuang ni mo siya matuoy noon. Tinood lagi. Nangregal si Annalyn ni mo. Ngisim ka? Tipay ka? Bay. Nya, saman. Kanahan kang Annalyn. Kanahan ka sa kagagaw. Unta. Pero, di naman kayo may tabo nga. Magkita pa yung pag-usab. Kay, di naman tayo mabalik silang bay. Inusa mo tao na problema eh. Ano problema? Ako namin rin Annalyn. Tagat ka. Sige bay. Kay, manawag ko niya. Si Richard ni, ang amigo ni Mike. Ay, ikaw din, Richard. Kumusta naman ka? Okay ra. Kining, pasensya na ka. Nangay ko ni Mike sa imong number. Okay ra, uy. Huwag na problema. Gusto mo lagot ako nga magkasuod ha. Gusto ko mag-amiga ta. Okay ra nimo? Okay kaayo. Lin, salamat kay ha. Nagkikita ka na ko din sa plaza. Unsa day mo tuyo na ko, Chard? Ni text manggid ka nga makikita ka na ako. Kwan, di mingaw mo ko nimo? Unsa? Alag ka suko ha. Ang tinawal bitaw, Lin. Sukat ato nagkita ta. Nagkaila ta. Di ko makalimutin mo. Magsige na kag-hasol sa kong nahuna. Richard. I love you. Annalyn. O kinaot ka di ka masuko na ko. Manong masuko man sad ko. Nga man kay gibuhat ka dautan. Igo man lang kang nisulti sa imong gibati, ili ba? Salamat ko na. Nga sa ato pa, may pag-asa di ko nimo. Naa kaayo.
Bitaw ay musulti lang sa jugo ni mas tinuod, Chard, ha. Katibitaw, nagkita tapag birthday na ako. Oh, Ganahan naman kay ko nimo. Ako mang ganing suguan sigaw, Mike, sa pagpang-regards nimo. Mong, sige na. Uyab na ta, Richard. Lin, salamat kayo, salamat. Huwag ko rin pantusa. Salamat yung kayo. O ba yun, noon ka nagkauyab mo ni Annalyn. Lipay bitaw kay ko. Ngayon akong gisugot. Abel mo, bay, swerte kayo ka ni Annalyn. Buutan ka na. Pero bay, hangil yung taon ko, ha? Ayan talaga binuang eh. Oh, di na may tabo, bay. Di na may tabo. Kay mahal ko kay sa Annalyn. Nakabantay ko ni mo, Richard. Tagdugay ka namang mauli gikan sa eskwelahan. Unsaon, daghan pa ko buhatong project sa gawas, cool? Mao ba? Basig nag-uyab-uyab ka na, ha? Ha? Uy, cool. Lagi. Kay kung ako galing mahibawan nga nag-uyab-uyab ka na, paundangon tayo kasi mong pag-eskwela. Uncle. Mao pa, stricto day kayo mong uyuan. Oh, Olin. Unsaon, siyam ginagasto na ko sa akong pag-eskwela. Kay lisod kay mi. O may kagasto ako maginikanan. Mag-amping na ta. Kadili may ba akong uyuan sa itong relasyon? Undang sa mo pag-eskwela, Richard. Uncle. Nagtuo ka. Nga wa ko mahibaw nga gikan sa eskwelahan, makikita ka si mong uyab. Di ba giingnan ta ka nga ayaw una anang uyab-uyab ang imong pag-eskwela mo'y atimana. Pero imong yung kong gisupak. La, undang. Uncle, maluwi tao ka. Ay ko pa undang nga. Gusto nito ako mahuman sa kong pag-eskwela, Uncle. Kung gusto ka man yung na mo eskwela, hala, buwagin ang imong uyab. Unsay magbuwag ta. Paselo ako, Annalyn. Dili na ko tuyo pasakitan ka. Pero, nahibaw na akong uyuan sa atong relasyon. Unsa? O kayang gusto nga, buwagan ti ka. Kaya kung dili, iya ko pa udagon sa kong pag-eskwela. Mahal sa ka, Richard. Nagkabuwag Miss Annalyn. O, may padayon ko sa kong pag-eskwela. Milabay pila katuwig, o ako nahibahuan, nga naminyo nas Annalyn. Naminyo sa lain. Kanimo, Annalyn, hinaot ka nagbalipayon kasi mong kinabuhi. Dinhin lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mga higalang kaagi ni Richard nga taga Lapu-Lapu City, Cebu uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Paint My Love. Ang mga kaagi gibata no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug gibus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidabit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handimanan sa usa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.